Hi guys. Ako nang naka-dry ang mga daghan-daghan man din akong hugason. Tiwas sa istorya. Naman nadumduman ng istorya sa akong mga masama. Na daw to'y kailan nila. Mama na ay mga family friends sa iyang iyaan. Nagsaka muna sila sa una sa iyang iyaan. Sakian mo to guys. Nahimo mga itong counselor sa Surigao City sa una. Ano ko mention ng apelyido guys ha? Privacy purposes. So karon kailangan ang pamilya nga insik. Kaya sa Surigao, hindi mga negosyante nga insik dia. Ilang mga amigo, mga share sa mga istorya, ano to, sa kapamilya nga dako na. Kining anak sa sorry guys ha, wala ko na sa kining pamilya sa insik guys. Na isa ka anak laki. Dala siya, uyab, mga uyaba nga. Kalakiro man. Why na ngayon sa iyang mama nga insik kay masapian. Grabe ka particular kaayo, arty kaayo. Halos why makasulod babae dito. Kung makasulod man gani ka minusan ka kung dili sakto ang imong background mo. Nang dato pud ka. Kanya sa kaisog sa iyang mama guys. Katong anak niya nga lalaki nga insik. Naman gid siya na ang ngayon nga anong kabusra. Babae nga. Humahan gid siya. Pero gito kapasar kay ang iyang background sa pamilya gikan naman siya sa kabus nga pamilya. Permanente siya insultohon sa mama diha sa kananan. Ngaon sila. Siyempre kay kanilang mga pobre, no? Mga pobre ta sa ato. Imbitahon na gani og pensyon, voluntaryo hugas. Muna ilhanan sa mga pobre bitaw na kabus bitaw para sa ako. Pag imbitahon ko kaon, voluntaryo jud ko hugas guys kay pobre man ko. Maikog man ta so agig bayad na lang sa atong gikaon. Voluntaryo ako nalay hugas. Ako nalay hipos. So to cut our story short, katong babae nga uyab sa katong anak sa insik. Voluntaryo yung taon ang dalaga og hugas. Nangyamid ang mama. What good ni? Gid ni makapasar. Kaya ang family background ani, unsa ka pobre. Kainan ka di voluntaryo hugas, mayok-mok ra gid ni. Ana man guys. Pero ano ikaulaw gud nato nga mayok-mok nga tinuod man ko. Basta walang tanangawat unya nagsakto lang tag trabaho, diba? So, nanghugas in taon ng dalaga. Tanan nga hugas nila, mga porcelano baya ng mga gamit sa mga insik, diba? So, man, nanghugas siya. Naniid o day ang mama sa insik, guys. Naniid. Diba, ganina, nanghugas ko, nagsigig kinagiki akong plato. Yung mga baso. Ano? Pero kantong dalaga, guys. Mutuo mo sa dili. Sabon. Nanghugas siya og plato. Joy, madungog sa kusina, guys. Wala. Ni kinagingking sa kanang magluto ka raw. Ganaana. O, maghugas ka nga mag-anaana. Wala kay madungog, guys. Hilom, jud kaayo. Halos dili magtingki ang mga plato. Murag ingon na ni ba, maghugas ka. Tubig na. Walay para sa anak. Wala kay madungog kinagingking.
Nahuman siya hugas. Wa ginadungog nga balha nga nagkapinki-pinki ang mga plato. Rata ko, pinki-pinki ang plato. Bilang guys, wala mo po ng ambisyon nga mamana o dato mainsik. Wala mo po ng ambisyon ang nasa una guys. Okay? So, di modo guys. Tingnan natin. Nabilib ang mama sa YouTube. Tingnan siya sa iyang anak. For the first time na giganahan ko sa babae nga imong gidala diri sa balay. Kung giunsa niya pagpanghugas, nagpahibalo lang unsa siya nga klase nga pagka-babae. Responsable, careful, kay di ay guys. Ano naman guys? Hindi. Tekad ko di ay mga porcelana sa ilang balay guys. Heirloom to sa pamilya sa babae. So, passed down from generation to generation. So, kung giun sa paghugas sa uyab sa iyang anak ang plato, ingon ato po siya manghugas sa plato guys. So, swak na swak ang kadtong dalaga nato nga kabus. So, ang lesson na ni guys yan. Kung unsay trabaho ihatag sa inyo, ayo pagdabog, tarunga. Pare sa kadtong dalaga ba nga nang hugas nga wa gid nagkapinki-pinki ang plato. Human niya, dili kalas og tubig, limpyo, ug pulido nga trabaho. Sila ang naglimpyo, sila ang nagdayon. And they live happily ever after. No? So, kana guys, mga istorya na siya. Pero pwede ninyo ka pulutan og leksyon. Sa kinabuhi di ay pagtarong ta sa pagtrabaho. Kasi asa pa tayo butang, kinsa pa atong angayan serbisyuhan, tarong ta. Masking na ay nagtanaw sa ato or wala, magtarong ta. Kay naman gid na makakita, naman gid na mag-obserbar. Unya, moingon sila sa ilang kaugalingon nga samtang nagtanaw sa ato ug sa atong trabaho ug tri na bakuan. Moingon sila sa ilang kaugalingon, grabe din no? Grabe din siya og karakter nga pagkatao. Masking pobre ra siya kagikan, no? Masking simple lang ang iyang background, pero ang iyang work ethics maayo gyud. No? So, una, ang ako permanenteng ginaistorya. Kay, sa una, maminaw ko istorya sa akong mama o sa akong nanay, sa akong lola, mga angkol na ako. Magtimaan gyud ko. No? Grabe. Panghugas lang ang plato niya. Na-inlove na din sa iyo itong dato nga inchik niya. Pati ang mama nga sobra ka-stricto. Nabilib sa iya. Grabe na. Pero mo lagi, lahi-lahi man ta, no? Og hiyas, lahi-lahi ta, og ganahan sa kinabuhi. Ako, imbes nga manghugas og plato, ganahan ko mag-garden, ganahan ko mamisbis og buwak, ganahan ko maglimpyo og kanal, ganahan ko sa among balay sa una sa mahogani. Pag wala akong papa, naman may kanal, kaya syempre kung maglunok, mapundo ang tubig, daghan mga lamok, ako nang ginalimpyo. Anong ganahan man ko maglimpyo sa kanal? Kaya samtang naglimpyo ko, daghan man dito yung mga butiti, ganahan ko magduwa butiti sa una. Ganahan po ko na mga hawan, ako nang panglakpon, butang na ko kanang baso sa Nescafe, ganahan ko na magtanaw-tanaw sa ila. Nya, pag makadakop ko sa una guys, may mga grabe dito sa mga gani sa una, kay kahoy magudang balay. May mga ilaga,
ako nang pangkuano ipalutaw-lutaw na ko sa kanan mo. Ganahan ko magtrabaho sa ubos kay daghan man ko kabuang dito sa kanan, duwa man ko dito. No? Pero maski unsa akong trabahoon guys, sakto gid na ang trabaho. Mao ra gid na. Okay, di ba sunsa na ako naglimpyo.